Mga kois niabot na gyud si Bubit sa ilahang lugar dito sa Talacogon, Agusan del Sur. Unya atong naobserbahan sa sukmid nga grabe gyud ang pagpila sa mga tawo gikan sa Panabo, gikan din sa Davao, Panabo, Carmen, Tagum hangtod na paingon dito sa Davao de Oro, hangtod na dito sa Agusan del Sur. Grabe ang pagsugat sa mga estudyante, matigulang, magmabata. Grabe, murata og nagsugat og hero. Grabe ang gihimo ni Rene Aka Bubit. Ug karon ato pong makita sa social media pinaagi sa pagpaningkamot sa PNP CIDG nga padayon ang ilang investigasyon sa nahitabong pagkamatay sa duha nga si Divine ug si Rene nga unta atong iampo nga bisan pa sa kasakit nga gibati sa kainahan sa mga pamilya, sa mga fans sa tibuok Pilipinas kung magtan-aw ta sa kang Rene sa iyang mga videos. Grabe kasimple nga bata o pinanggaon nga anak ngadto sa inahan o ngadto sa iyang mga igsuon. Gani gibuhis niya ang iyang kaugalingon. Atong John Por nga nibiya siya sa Davao nga nihilak gyud taon sila paggako sa iyang mama dito sa airport kay tungod mulakaw na siya sa Manila. Kay aron manimpad pinaagi sa pag-accept sa Ateneo de Manila University. Unsa may nakaon nga pagka June 8 namatay naman ang atong idolo, ang atong MVP. Mao na nga sakit sa tibuok Pilipinas ang hitabo sa atong igsuon nga si Rene og si Divine nga grabe ang kadali sa ilahang kinabuhi ug kini subay sa makuti nga investigasyon unta mulutaw gyud ang tinuod nga panghitabo kay basin og dili lang ang dagat mo hinungdan ani kay makita nato sa drone nga tinalian man ang iyang tiil og pisi. Makita ninyo sa pag-rescue unya basin og nahihising nga nahitabo niini kay kabalo na ta basta mga universities naagi na mga fraternities unya kay dako ra ba gyud na nga kaso kung mapamatud-an nga inana ang nahitabo kay bawal naman ang hising, anti-hising naman taron, anti-hising law Act of 2018 muna sa 11 o 53 nga gipanday nga balaod muna nga atong iampo nga unta kini mga responsable niini nga unta makapanagot sila labi na sa mga adunay mga person of interest nga unta mosulti na sila sa tinuod nga mga panghitabo aron matagaa justisya ang kamatayon sa atong MVP nga si Rene. Unta ang gobyerno mangusog usab niini aron pahingusgan nga unta mawala na ni aron dili ka pamarisan sa uban nga mga university nga kining mga fraternities mga nagpadayon gihapon karong mga panahon na unta mawala na ni kay sayang ang kinabuhi sa tao labi na sa usa ka batan-o nga 18 anyos namatay lang tungod niining maong panghitabo. Hinaot unta nga mulutaw ang kamatuoran. God bless sa pamilya nga nagsubo in taon no ang Baterbonia family. Thank you for watching.